Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan, ang ikatulong bahin sa paglakaw sa dalan, ilalom sa gugma uban sa ikalima nga sugo. Atong hisgutan karon, ang katapusang hutong sa atong pagtuon sa ikalimang sugo nga mabasa sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 12. Tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan, aron maghataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Sa miagi nga programa, atong nahisgutan ang mga pamaagi sa pagtahod nato sa atong ginikanan. Niini nga takna, atong balihon ang plaka. Imbis nga alang sa mga anak, karon alang sa mga ginikanan. Ang sugo mao ang pagtahod sa mga ginikanan. Apan, atong pangutan-on ang mga ginikanan. Ato bang gimatuto ang atong mga anak nga mutahod kanato? Gitudloan ba nato sila unsa ang pagtahod? Kumusta ang atong pakigsandurot kanila? Maingganyo ba sila sa pagtahod kanato? O kumusta ang atong pagkinabuhi? Katahuran sad ba? Usahay o sa kasagaran, ang ginikanan mudiman sa pagtahod, bisan wala magpakita sa iyang pagginawi nga angay katahuran. Atong hisgutan karon ang pagkaginikanan nining hamubo nga takna. Atong sutaon kung unsang klase kita nga ginikanan. Adunay duha ka labing importante nga mahatag sa ginikanan ngadto sa anak. Mao kini ang kontrol ug support. Ang kontrol mao ang paghatag og boundary ngadto sa anak ug pag-implementar niini. Dinhi ang pagdisiplina makita. Ang support mao ang pagpadayag sa atong affection o pagbati, pinaagi sa panahon, presensya ug ubang paagi sa pagpadayag sa gugma. Kung wala kining duha, ang ginikanan neglectful. Ang anak magdako nga laki sa layaw. Kung ang support lang ang naa, ang ginikanan permissive. Ang anak magdako nga malapason tungod kay nagsalig nga pasayloon raman gihapon ug naanad siya nga walay boundary. Kung ang kontrol lang ang anaa, ang ginikanan autoritarian. Ug ang anak magdako nga may kasuko ug ang uban magrebilde. Kung dili man galing magrebilde, mahimo pong perfectionist tungod kay ang iyang nadak-an puros bawal ug puros pagbadlong. Ang insakto ug maayo nga ginikanan anaa sa balanse niining duha. Kini nga ginikanan authoritative. Ang anak buutan, matinahuron o disiplinado. Pwede kita maghimo og seminar niini sa lahi nga higayon, pero bisan sa dinhi lang, ato nang masabtan nga anaa sa ginikanan ang tinubdan sa pamatasan sa mga anak. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong tagaan og pagtagad ang atong mga anak isip ginikanan. Atong sutaon kung unsang klase kita nga ginikanan. Sa dihang makita nato ang atoang kasaypanan, dili kita maglangan pagpangayo og pasaylo. Ato lang pod ipakita nga nanlimbasog kita, dili lang sa paghatag sa panginahanglanon sa mga anak, kundili sa pagkinabuhi usab, isip maayong ihemplo. Ug alang sa mga anak, laumi nga ang atong mga ginikanan adunay kasaypanan. Ato silang pasayloon ni ana, apan atong siguroon nga ang ilang kasaypanan dili nato mahimo ngadto sa atong mga anak. Mamahimo lamang nato kining tanan, isip ginikanan ug isip anak, kun kita nagkinabuhi nga giniyahan sa pulong sa Dios dinhi sa tibuok natong kasing-kasing kalag og sa labutan. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios, sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong
maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagyanan. Sa Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon, nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.